Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa atong mga zone leaders sa atong tagsa-tagsa ka parokya. Akong timbaya sa ato nga mga JKK leaders. Ingon sab akong timbaya sa ato nga mga batanon. Doon na sila'y kahugpungan, doon na sila'y activity dinha sa Mulabi karong September 5. Mao kini ang gipahibalo na Reverendo Padre Andel Jan Baran, ang kura paroko dinha sa San Isidro Labrador Parish, Villaflor, Oroqueta City, Misamis Occidental. Busa akong timbaya sa mga mag-umag mga mananagat, sa atong mga batanon, sa ato nga mga JKK leaders, ingon usab sa ato nga tanan nga nagatrabaho dinha sa atong mga parokya, mga membro sa Kalaw, kahugpungan sa Laiko, sa diocese, sa Archdiocese sa Osamis. Ninyong tanan ako mingon salamat. Doon na sila'y meeting ni adtong Agosto 30 Sabado dito sa Banyadero sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus. Di na nga tungkura paroko mao si Reverendo Padre Cody Sarinas, uban sa iyang kauban nga si Father Dexter Banuelos, ang bago usab nga natudlo nga Prefect of Discipline o Dean of Studies sa ato nga College Seminary sa St. John Paul II College Seminary. O moban usab kanila, mukuyog usab kanila karong Pitsa 28, moabot man sa Reverendo Padre Michael Sinugbuhan nga gikan sa Roma. Siya na usab moapil sa pundok sa mga formators dinha sa St. John Paul II College Seminary. Ako di ang belated birthday greetings ngadto ni Jaisel Turco. Siya ang mama ni Dodong Enzo Martin o ni Dodong Ezekiel de Asis Turco. O ako po nga birthday greetings, belated birthday greetings ngadto ni Arsobispo Julius Joy Tunel, ang Arsobispo sa Zamboanga, sa Archdiocese sa Zamboanga. Ako po nga birthday greetings ngadto ni Monsignor Ramon Fruto o usa kapahalipay ngadto ni Miss Fredeliong sa iyang pagsaulog sa ilang ika-24 ka anibersaryo sa Aisoy Beauty Salon. O ako ring pasalamat ni Perla Chang nga mihatag og lutya nga gikan sa Kalamba. Ninyong tanan ako mingon salamat kaayo. Ako pong pasalamat sa ato nga mga padre, mga school directors. Kay dito nihimo kami sa amo nga budget hearing dito sa St. Michael's High School dinha sa Tangub City. Ingon sa pagkahapon ngadto sa Bonifacio sa St. Vincent High School sa Bonifacio, o nga atong school director mo sa Reverendo Padre Emmanuel Pojutan, o ang principal din sa San Vicente Ferrer High School si Ma'am Nelly Omambak. O niadto usab kami sa Saint Santo Niño sa Holy Child High School dinha sa Clarin. Ang ato nga principal mao si Ma'am YD Neri, o ang school director mo si Reverendo Padre Nestor Duhilag. Ingon mo sab dinha usab among gihimo ang budget hearing, proposed budget hearing dinha sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Ang atong eskwelahan nga nindot yun kaayo ang atong mga estudyante, nindot yun kaayo mo musulti, nindot kaayo mo pronounce ang Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Maayo nga mubasa, mga readers gayon. Busa kamo mga ginikanan nga nakadungog nako nga ania din ni duol sa Osamis City lang ang inyong mga anak paeskwelaha.
sa Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Kay balog yung mubasa tungod kay tagaan yung panahon sa itong mga teachers, tungod kay ang ako yun nga order mo manggayod nga ang mga kabataan kay balo nga mubasa, kay balo sa arithmetic og dili lang kining magunahuna, magtan-aw dayon sa cellphone nga mag-multiplication, cellphone dayon ang gamiton. Busa paeskulahan inyong mga anak dina sa Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception, luyo jud kana sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Dakbayan sa Ozamis. Ang principal mao si Ma'am Edna Dumaog ug ang school director mao sa Reverendo Padre Lani Sereno. Karong adlaw Lunes, September 1, 2025, mao di ang gitawag og World Day Prayer for Creation. Ato ning gisaulog nga gipadala niadtong August 2015 sa kanhi nitaliwan nga Santo Papa nga si Papa Francisco. Din siya milatid ngang September 1 as World Day of Prayer for the care of creation for the whole worldwide Roman Catholic Church. In 2019, he officially invited the faithful to participate in annual season of increased prayer and effort on behalf of our common home. Pope Francis said, the annual World Day of Prayer for the care of creation offers to individual believers and to the community of precious opportunity to renew our participation in this vocation as custodian of creation, raising to God our thanks for the marvelous works that He has entrusted to our care, invoking His help for the protection of creation and His mercy for the sins committed against the world in which we live. Busa karon di aing adlaw mo ang World Day of Prayer for Creation, September 1. Ang ato nga ebanghelyo karon nining adlaw Lunes, September 1, September naman day tanong mo hapit na mga 116 days na lang nya Christmas na pod, 13 month na pod, bonus na pod, luoy sa mga employer kay magunahon na mangyod og bonus og 13 month nya nanapadroy gipasakara ba nga kining ang tanan nga private institutions muhatag og 14th month na asa man to na kuhaa oy ako manghatag mangko pero lisod jud kaayo na kun nanapoy 14th month nya mahalo na pud kaayo nato ang ato nga mga negosyo kay usaw mo to paghatag ng 14th month maglisod maganitag bonus nya napay 13th month nga required yun. Anyway, ang atong ebanghelyo ning September 1, 2025 adlaw Lunes atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Miadto si Jesus sa Nazareth din siya nagdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukad niya ang linugot nga basahon ug mo iyang gibasa ang dapit din na sulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinawdaog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Mingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamo usab mo ingon kanako, himoa dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum. Sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini. Ang usa ka propeta
dili kayo dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga byuda dito sa Israel sa panahon ni Elias, sa diyang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundi ngadto hinon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dito sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanang mga tao dito sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod, di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kaayo ang gisaysay karon sa atong ebanghelyo. Pero ako gining klarohon nga si Jesus miadto sa lugar diin siya nagdako ug unya misulod siya sa sinagoga sa naandan niyang gibuhaton. Nindot kining mga pulong nga ba? Kana bitawng si Jesus mibisita pag-usab sa iyang yutang na tawhan. Unya niadto usab siya sa sinagoga. Ako gining balik-balik gyud og sulti. Kada bitawng mubalik gyud ta sa ato nga yuta nga natawhan, kanang bisan og unsa ka pobre ka kabus sa ato nga lugar, kining pinangga gyud ni nato. Opo ang atong panimalay. Bisan unsa ka kabus o ka pobre, ato yung panggaon. Ay noon na may uban nga maulaw kung ang ilang banay kabus o timawa. Pero ato yun ang hinumduman. Nga gikan kita sa kaubos, kakabus, pero maningkamot kita. Kay kung ang tao maningkamot, panalanginan gayod sa Ginoo. Wa ka maningkamot. Noon nagiuban nga dimalas yun sa kinabuhi. Mo'y pag-ainon, tingali kanang sila tingin nag-antos sa mga kabuang nga gihimo sa ilang mga ginikanan o sa ilang mga lulog-lula. Mauna nga, importante yun kayo kinigitawag og healing of the family tree. Kana bang iampo gyud ninyo ang inyong mga katigulangan, inyong pangayoon sa Ginoo, ang kalinaw inyong pangayoon sa Ginoo nga pasayloon ang inyong mga katigulangan kay sa unsaon na uban nga magkamot yun, pero disiplina sa gyud. Kung nakay kwarta niya palit ka kay palit lang pod, nakay kwarta inom kay inom lang gyud, nakay kwarta kaon kay kaon lang gyud. Importante gyud kaayo nga doon na tayo gitawag og budgeting. Importante gyud kaayo nga doon na tayo gitawag og kinibitang future vision. Kay kung wala gali tayo future vision, wala tayo budgeting, dili yun. Mambitaw to. Doon ay usan ako ka kining sama na kapag umangkon, sige mo pangayo niya. Ko nga, di mo po na pwede. Kay, sama ko, ATM, nga kada pangayo ni mo, kanang gawas dayon, dili man. Kay, dilaw, doon na po kaugalingon po nga kanang gastuhanan. Kanang, magsige mong pangayo, sama ko, wala na ko'y ako. Sorry to say it. Pero ato ning klarohon. Kanabang, mag-budget yun ta. Nga, magkalisod-lisod ng kamot ka yun. Nga, imo yung insaktuon ra yun. Kaya kung dili galin mo insaktuon ang imong budget, lisod yung kaayo. Ni abutaan ning istorya tungod kay akong gikaingon nga si Jesus mibalik sa iyang lugar nga natawhan ug malipayon kayo siya. Ningon ko nga naiuban nga maulaw nga mutanaw og mo istorya bahin sa kakabus sa ilang mga kaliwat o sa ilang banay. Pero dili gyud na nato ikaulaw. Importante mao nga mudawat kita, pero ato pong buhaton nga kay balutang mo budget. Pag-utan ko gagod. Ngita ka ganang mananom ka. May numdum jud ko sa akong papa. Ang akong papa kabus di mamidato nya. Pero ang akong papa gikan sa trabaho, mananom gyud to mga gulay. Kining daghan gud kayo mig ko ang talong, daghan kayo mig kining tamatis, daghan jud kayo mig sibuyas nga dinahunan, daghan jud kayo mig kining tanglad uban pa. Mao na nga kining kon gyud kanang nagtan-aw ra gamay pa man ko ato, gatan-aw lang kong papa.
Pero akong nakita nga naningkamot gyud siya nga kabus mi, pero naningkamot siya. Kaming tanan siya may kabuok nga managsuon, nakahuman, professional tanan, pero pinubrig yun. Ako may numduman pagali nga kanang bulad bitaw, kanang bulad nga tamban ninyo, tawgon ninyo, putlo na namo niya si kwati pag yun. Una mong pamakaw, usahay paniud to, dili mi makakaon og insakto nga oras tungod kay wala may bugas. Nya ingnon mi ni mama nga paabot lang ta sa inyong amahan kay magdala tog bugas. Muna mangulamig, usahay mo inom lang tig tubig. Dili niya ako komedya ka, tinuod ning ako. Nya kining ang dili nako kalimtang yun. Sinang dingding. Diyan na sinang dingding kabilyo ng dingding ana. Mo gyud toy among utanganan o sudan o sekanon. Nya kada abot nako didto, di gyud to siya dili gyud to siya kana bitaw mangutana nga mangutang ka, mutakos na to siya dayon. Muhatag og kuan ana, muhatag ina mo to nga niadtong 1983 sa pagpare gyud nako, ako akong gipasalamatan, nihilak in taon sinang dingding. Ako mapasalamaton, may her soul rest in peace. Ako kang giampo. Mo ang punto nako mo gayon nga dili na to ikaulaw ang atong kakabus. Importante nga kita maningkamot, importante nga kita kay balong mo budget. Kung imong sweldo 400 lang adlaw, paningkamot yung ka nga ang imong magasto 300 rapod. Ug daghan ka, sorry, basta mao gyud ang akong ikasulti, do not spend beyond your daily wage. Unya, si Jesus miadto sa iyang yutang na tawhan ug misulod sa sinagoga. Kini sinagoga, ako gyud ning pirming balik-balikon. Lugar kini nga tingali ang equivalent ani karon kapilya tingali o simbahan. Unya si Jesus misulod didto ug sa iyang pagsulod gibasa niya kanang butay atong ingnon nga kanang Word of God, iyang gibasa ang linukot nga basahon nga gisulat ni propeta Isaías. Ug siya miingon nga gibukad niya ang linukot nga basahon unya iyang gibasa. Ang dapit din gaingon, ang Espiritu sa Ginoo ang ania kanako, gidihugan ako aron pagsangyaw sa mayong balita. So on and so forth. Unya miingon dayon siya, nini gayong gutloa, nini gayong panahona sa inyong pagkadungog natuman ang mao nga gibasa. Iyang giangkon nga siya mao ang propeta nga gihisgutan ni propeta Isaías. Iyang giangkon nga siya mao ang anak sa Dios. Ug tungod sa iyang maanindot nga mga pulong, tungod sa iyang kining bulawanon nga mga panghuna-huna, din iya gayud nga gihatagan og lawom nga pamalandong ang bahin sa gisulat ni propeta Isaías. Ang mga tao nakadayeg kaniya apan diha usab sila daw adunay gitawag og kanabitang murabag kanabitang may pagkasulti nga insulto. Mingon sila, anak man ni siya ni Jose, ang usa ka panday. Mo na nga diin man niya kuha ang maong kinaadman. Diha atong masinati o ato ba nga malantaw nga si Jesus murabag kanabitang gi-reject nga si Jesus murabag kanabitang gipakaubos nila. Si Jesus murag gitamay nila, murag giingnan nga, uy, diin ka man, ngano ka man nga nakaibalo ka man ani, kinsa ka ba? Dili ba anak mo lang ikaw sa kapanday, anak ka ni Jose, anak ka ni Maria? O diya ang atong Ginoo si Jesus sanglit, miabot naman ng Espiritu Santo ngadto kaniya. Mingon din mo nga, uy, Ginoo mo ka, nganong niingon mo ka, Archbishop, nga miabot ang Espiritu Santo niya karon tungod kay ay inumduman yun nato nga the Lord Jesus grew in wisdom and awareness of who He is. Kada bitang sa iyang pagkatawhanon, murag na-feel niya nga tao siya, pero iya pong nasinati nga siya dili lang ordinaryo nga tao, kundi siya anak sa Dios. O tungod ni ana na nahatagan na gyud og kumplito nga pangunahuna sa diya nga iyang nabasa ang kasulatan nga gikuha
sa libro ni Propeta Isaías. Usbon ko ha, si Jesus mihimo sa usa ka sulti, usa ka panagna nga mingon siya, tingali kamo mingon doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamo usab moingon, himoa dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum. Mura ba gi-challenge sila si Jesus. Ang dugukan gyud ani mo nga si Jesus ilabang kanang gisit aside. Sabay binisaya ani, ilabang gi-reject. Mura ba unsa ba binisaya rejection? Kana bang ilabang ilabang gitakwil sa tinagalog pa. Kanang ilabang kanabita murabag ilang kanang murabag wala nila tagaig bili. Pero si Jesus mihimo karon sa usa ka pagpahinumdum kanila. Siya miingon, hinumdumin ninyo nga dunay daghang mga byuda dito sa Israel sa panahon ni Elias, pero walay usa kanila ang kinibitang ang gihatagan ba? Gihatagag milagro gawas lamang sa byuda dito sa Sarepta. Nya nasuko sila kay ang mga byuda mura bag ingon nga wala tagda sa Ginoo ang byuda sa Israel. Kinigod ang Israel hangtod karon ha. Ato yung hinumduman nga ang Israel mao gayon ang chosen people of God. Pinangga yun is Ginoo. O mingon ka nga, na di pinanggang Ginoo, kanang kuan, ay, whether you like it or not, kining dunag yung degrees of love. Bisa kung saon ni mo yun. Bisa kung saon yun ni mo yun og pamati. Muna nga, kining ato yung hinumduman, nga kining ang propeta Elias, gipadala ngadto sa byuda sa Sarepta, sa kayutaan sa Sidon. Unya, doon na pagyoy sanlahon, daghang sanlahon sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo. Apan walay usa kanila nga naayo, gawas lamang ni Naaman ang taga Syria. Usa buti pasabot, kana bitawng nga dili lang ang unang punto yun nato nga si Jesus may bisita sa iyang kaugalingong lungsod nga natawhan og misulod sa sinagoga. Importante kayo kining kinaiya pagkamaampuon mo'y gitudlo nini sa ato nga ebanghelyo. Ikaduha nga si Jesus mao ang katumanan sa gisulti sa gisulat ni Propeta Elias nga siya gidihugan sa lana aron siya maoy muhimo sa gimbuhaton isip usa ka Mesiyas. Gani iya mang tagaag kagawasan ang mga binihag, iyang hatagan og ibalik og pananaw ang buta. Og mingon siya, karon gayong adlaw ang inyo natuman ang inyong nadungog. Nya ikatulong punto mao ang kabahin sa rejection. Ang mga tao wala makadawat kaniya. Murag gitakwil siya. Ang mga tao sa Israel wala makadawat kang Hesus tungod kay sila nakaila kung kinsa si Jesus, anak siya sa usa ka panday o dili sila makadawat nga ang usa ka mayukmok nga tao gikan sa mayukmok nga banay mao na hinuon ang usa ka propeta, usa ka Mesiyas. Pero ang atong Ginoo wala gayud kana bitawng malauwad sa iyang kadasig. Nipadayon gyud siya pagsulti unsa ang kamatuoran ug siya miingon sa panahon tulo ka tuig ug tunga wala man gipadala ang usa ka propeta Elias ngadto sa mga byuda sa Israel kundi gipadala maynon ang propeta ngadto sa byuda sa Sarepta. Unya panahon usab sa mga dinay daghang mga sanlahon sa panahon ni Propeta Eliseo, pero wala gipadala ang maong propeta ngadto sa taga-Israel nga giaron moayo sa sanlahon, sa mga sanlahon, kundi gipadala naon hinuon ngadto ni Naaman ang taga-Syria. Ang buti pasabot ani mao nga ang Ginoo dili lang ang pagka maluluyon sa Ginoo dili lang alang sa Israel
kundili alang usab sa mga gitan-aw nga mga makasasala. Mao ni nga ang byuda sa kayutaan sa Saripta nga ang byuda sa Saripta nga apil sa kayutaan sa Sidon, mao nay noon ang byuda nga gitabangan ni propeta Elias. Ang ipasabot yun ani mao nga di kanabitang salvation is not only for Israel, salvation is meant for everyone as long as we are open to God's grace. Mao ni nga kining importante gyud kaayo nga atong dawaton ang Ginoo. Sa pagdawat, wa man dawata ang Ginoo sa iyang tagilungsod. Gani pagkadungog nila nasuko sila ug buton ta nila nga kini bang dakpon si Jesus og ihulog sa pangpang. Pero si Jesus sa anglit Ginoo makahibalo asa siya moadto. Nindot kay atong ebanghelyo karon. Ato lang hinumduman ang bahin sa kanabitang the desire kanabitang mupauli ta sa atong yutang natawhan pero di nato kalimtan ang pagsulod sa kapilya o simbahan nga si Jesus mao ang katumanan sa mga gipanulti sa mga propeta ilabay na gayon sa gisulti ni propeta Elias o ni propeta Isaías o ikatulo mao nga si Jesus gipadala dili lamang alang sa mga Israel kundi alang usab sa mga Gentiles o gipasabot niini mao nga si Jesus ang Ginoo alang sa mga makasasala o dili makasasala. O ikatulo ang ikaupat kanabitang ang desire sa kanabitang nasuko sila nga but nila nga dakpon si Jesus o ihulog sa pangpang. Mo na painumdum gyud din nato nga bisag ako kanabitang masuko ta kinahanglan dili gyud ta mohimo og mga desisyon sa kinabuhi. Kinabitang ang mga nakadungog nasuko o buot nila nga ilang dakpon si Jesus aron ila nga ihulog sa pangpang. Naagi ka sa kasuko pirmi gyud nga gitambagan kita nga muhilom kita og dili gyud ta musulti. Ako Ginoo pasaylo ako kay usahay musulti gyud ko dayon. Mo na nga pasaylo ako Ginoo nga ako pong puntugod nga aron mahinumdom ang tao nga dili lang siya magbinuang. Hinaot unta nga ako pasayloon sa Ginoo sa ako nga mga nahimo nga dautan. Igsuon ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab ako ding dasigon ang mga katawhan nga nasa kabukiran dinha sa Tunggo, sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental, dinha sa kabukiran sa Jimenez, dinha sa kabukiran sa Panaon, dinha sa kabukiran sa Aluran, dinha sa kabukiran sa Oroqueta, din kining atong Sibya mahiabot. Doon na mo'y panahon ato yung tagaan o panahon muadto kita sa Birhen sa Kuta. Ang atong ebanghelyo karon guys good yun nga si Jesus mipauli sa iyang lungsod misulod sa sinagoga. Ang sinagoga mao ang simbahan, ang kapilya. Busa kamo nga nakadungog nako wala kamo kasimba kagahapon Domingo atong paningkamutan nga makaari kita sa Birhen sa Kuta. Kamong naa sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, dinha sa Bacolod, dinha sa Maranding, dinha sa Aurora, dinha sa Tagiti, dinha sa mga lugar din kining atong Sibya nahiabot. Dinha akong pasalamat pirmi ha sa taga Mulabi, Zamboanga del Sur, taga Mahayag, Zamboanga del Sur, taga Josefina, Zamboanga del Sur. Ninyong tanan, taga mga lungsuranon dinha sa Zamboanga del Sur, salamat nga ako nakaalagad kaninyo. O ako takamong agnihon
ako ta kamo nga danihon nga muari sa ato nga wellness park dinhi sa Ozami City. Kagahapon di ay aditong Sabado ang anak ni Mark, ni Rujen Mark Garcia o ni Rica Garcia nga maestra sa St. Vincent Ferrer High School sa Bonifacio. Ang ilang anak si Inday Bella among gisuroy, niuban ko nila gisuroy sa Wellness Park dinhi sa siyudad sa Ozamis. Ug nalipay kayo ang bata og kining kuan pa man siya, mga 8 months pa man siya. Natutok yun siya maayo din na sa playground sa Wellness Park. Busa ko ng inyong anak, bata gamay pa, isuroy diri sa Wellness Park. Nya paguman sa Wellness Park, sulod kamo dito sa Kuta Shrine. Samtang kamo nalipay, tada usab ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Kay ang mahal nga Birhen Maria mo manalangin gayud kanato. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga magampo, padayon kita nga mo dala sa ato nga mga pangamuyo ngadto sa Ginoo. Ang pagampo mao'y gahom aron kita kahatagan ug kusog aron mopadayon kita sa atong panaw padulong sa gingharian sa Dios. Usbon ko, hapit na gayud ang atong kasaulugan sa 75th anniversary sa ato nga pagka-local church. Kaya nga ato nga local church namugna man ni abtong July 27, 1951 o magsaulog kita sa ika-75 katuig sa atong pagka-local church. Mungutana mo, unsa man ning local church? Kada bang gihatagan nata og obispo gyud? Nya sugod gyud adto ang probinsya sa Misamis Occidental 1951, apil ang Lanao del Norte 1951 ug kining Lanao del Sur ug uban nga mga lungsod sa Zamboanga del Sur, apil sa kining sa local church sa prelatura sa Ozamis. Ug ang unang obispo mao si Obispo Patrick Cronin. Busa atong padayunon yun ang pagampo. Nya ato pong hinumduman di ay ako moingon nga karong adlaw alas 12 mosakay ako, moadto ako sa Cebu aron magpa-check up ako. Kay ang akong check up kadto patang last week of June or July, first week of July, pero wala ko kahimo ni ini. Wala ko kahimo ni ini kay pabalikon man unta ako pero ako kabalik. Busa magpa-check up ako September 1 up to September 5. Busa dili ako makamisa dinha sa kining Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross sa first Friday karong September 5. Pero mupadayon gyapon ako sa paghatag og pamalandong karong Miyerkules. Natong tanan ako miingon, padayon kita sa atong pagka-Katoliko Romano, atong ipakita nga kita nahigugma sa mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan kay siya mugiya kanato ngadto sa tiilan siyang anak nga mao ang atong Ginoo og manluluwas. Si Mama Mary wala mo puli sa atong Ginoo, pero ang iya nga pangamuyo tagaan gyud og dako nga atensyon tungod kay inahan gud siya ni Hesukristo, ang Dios, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Busa ako ta kamo hangyoon, magampo kita uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta. God bless. Mabuhay tayong lahat.